Hi, what's up everyone? Good morning. Today is Sunday and day off na karon. Yeah! So karon since day off na, ngalan ko adto sa gawas kong balay manakop og Pokemon. I wanna be the very best, like no one ever was. So, unsa kong dalon before ko manakop og Pokemon? First, dapat na power bank, nagabi ka battery training ang application. Gamit sa GPS, mag-activate siya og data. Yung mga face tower. Kaya init kasi gawas. Sabi na dito sa Pilipinas. Tunata! Tunata! At tunata! $55 no? 55. Thank you, ate. Sino gipalit, bes? Kaon. Hi, Ma'am si Shop. Manakop na tag Pokemon, guys. Manakop mi karon og Pokemon diri sa centrio. Ako mga kauban de si Olivik og si Ma'am Sisi. Mabayang walang pahinga. Pidagan gid kay Pokemon diri sa Pilipinas. Unsa na gud pahatag di? Gutom ko. Unsa na? Pag human na mag-hotel, mami. okay. Kayo. Ni Agi, mag-isang katri sa amin. Dire, dire, dire. Unsa na mo level? 7 na mo? 7? Wow, grabe ba? Check tawagan na. Wow, nakuha niya ba? Congratulations! Sa yung ginada ko pala pariya lagi mga Pokemon. Ako among gud ang cellphone. Ay, hala. Isa pa. Ay, banga kay ko. Oh my God, sige siya gambak. Yes! Nakuha ra gyud. Thank you, Lord. Grabe ka, Cherry Bike. Gotcha. Ponita de ang pangalan. Yan ang wala magud ninyo siya gipunit. Tanawa. Kapit na mahorotan ng Pokemon sa centrio. So, mabalhin na pod mi og mabalhin na pod mi og divisoria. Divisoria, baby. Ay pa, Pokemon na lang to para vacance ko nimo. Nagpahulay sa amin sa... Asa ni Dapit? Sa Dunkin Donuts ito. Nabangin sa amin before yung manakop og Pokemon. Sa elephant. Elephant na. Ano di elephant ka Pokemon? Sa papag lagi, gipahon. Wala, na pit stop. Ay kuan diri oh. El Pueblo Asus po. Ah, kani mo siguro ni si El Pueblo. Kuan po siya oh. Pokemon na, sir. Tulo ka buok ako nakuha. Tulo ka Pokeballs. Di. Ini siya ang dalan. Anya, mo ni ang mga Pokestop. Gasunod ra sila tanan. Tabok-tabok ta.
Kadakop na pud ko isa ka Pokemon, si Pokemon nga Grimer. So, nara siya. Kuan ba? Ang Pokemon kay kuan sa dapat siya no kay ma-appreciate ni mga lugar nga naa sa inyong lugar kasi mga monuments or mga tourist spots nga nasa mga landmarks day sorry kaya mga landmarks day ang tawag like kinahanglan gid mo siya tuhan and then ay uban nga di ko kabalungan natin tanaw para sa ila o nami karon sa mana nakakuha na ko. Oh, unsay pangalan gani nga lugar? Centennial Freemasonry. Maka-appreciate ka or maka-recognize ka sa mga landmarks nga nasa inyo ang lugar. Ikaw, Besh, dagan kang nahibalaan nga lugar diri? Naa. Unsa man? Sa puso mo. Asay! Di kapoy na nagpanakop ang Pokemon. Di pa yung mga ulit. Manto sa misa, Savior kay Manimba. Manamig misa ay simba. Uli na mi karon. Ay, kapoy man di ang Pokemon. Kapoy sige baklay. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ingat. Bye.